Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no may higala no, nag-adjust na gamay diri sa tuang screen. Gamay lang. Okay. Okay. Okay na siguro ni. Okay no, so padayon kita mga higala karong adlaw, Abril 16. Padayon kita sa ato ang mga pahasubo sa pamilya nga Truno tungod lagi sa kamatayon sa atong kaubang pari, ang atong higala, no, si Father Jeremy Truno nga mihalina sa laing kalibutan niadtong nakalabayang adlaw Domingo, no. So ano nakalabayang adlaw Sabado, no, muna nga atong kinasing-kasing nga pakasubo sa pamilya nga Truno nga nakabase sa lungsod sa Bakong. No, kumusta na no? Ang atong mga kaigsuonan dinha sa Bakong usab nga nagsubo sa kamatayon sa atong igsuon o higala atong ikong igsuong pare o higala sa Reverendo Padre Jeremy Truno. Abi no padayon ta maghigala, wala nang una sa kita karoy kining CBCP News, pero ang pinakadakong balita karon nato diri sa Diocese of Dumaguete mao ang untimely death, no, ang matud pa hinanaling kamatayon sa atong igsuon nga si Father Jeremy Truno sa pangidaron nga 58 anyos, no, sumuna nga dako natong kaguol ug kasubo sungod sa mga panghitabo. Hinuon wala pa schedule kung kanus ang lubong, pero amo lang unya nga pabaloon sa mga ang inyo amo lang sa matag karon ug unya amo raw niya gihapon kining ipahisabuot pa ipaabot kaninyo. Kini si Father Jerry Truno kauban mi sa una dito sa Tanhay. No, we were assigned together with Monsignor Bohol ug mga duha ka tuig kami dito nung nailisan mi og laing mga pare kay ako na-transfer ko sa Sibulan, unya siya gibalik po sa seminaryo. And then from that time on, no, sa seminary gini siya na-assign. Dako kay ni siya gikatampo usab sa ato ang simbahang Katoliko tungod lagi kay siya gyud mismo, no, dako kay siya og gikatampo sanglit nahimo man ni siya nga rektor sa atong seminaryo diri sa Diocese of Dumaguete. Kini si Father Jeremy Truno. Malang sige kung ka-adjust din ato ang kuan mahigalaw. Nandiyo gamay nga pagka-adjust sa iyang TV screen. No, so ato mga pasubo. Okay, ari kita maghigala sa ato ang Saint of the Day, of course, April 16. Ang ato ang karon nga santo mao si San Bernadette Sobiru, no? Kini si Saint Bernadette Sobiru 1844 kini siya natawag, 1879 siya namatay. Niya nahimo kini siyang ilado dito sa Lourdes, France, tungod kay sa 14 anyos pa kini siya aduna kini siya vision, no, sa Virgin Mother. Niya Mama Mary appeared to her 18 times. The final apparition was in July 16 at the bank of the Gabe River, no. Unya ang instruction sa mahal nga birhen kaniya, a chapel be built and the people to wash up and drink of the water of the spring. Enter the convent on the Sisters of the Notre Dame on April 16, 1879. So kini si Kuan San Bernadette Sobiru mao kini nga batanong babae or dalagita, no, nga gipakita sa atong mahal nga birhen ning atong mahal nga birhen o 18 kay gayon kini siya nga nagpakita dito sa kining usa ka sa daplin sa bayb sa suba sa Pransya, no, sa Gabe River. No gani ang usa ka kuan karon usa ka kapilya ang gitukod karon dito sa Lourdes, Italy ba or France? Murag France to ning Lourdes ang higala. Nala no, padayon ta sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa atong mga ako maglisod kung adjust ini nga kamera. Okay dara. Adjust na ini higala.
Okay, no? So, padayon ta sa ato nga mga atong tarong-tarong o gamay mga higala. Okay na. Gamay pag yung adjustment. Ako maglisod ko ining kamera ha. Kuan kayo. Kana. Pwede na siguro na. Okay, no? So, bada nga karong adlaw, April 16, kana nga atong Santa karon mao atong patrona Santa, Saint Patron Saint, mao si Bernadette sa Subiru. No, ang bata noong dalaga o usa ka dalagita nga diin gihimo siya nga siya mo'y gitagaan og mensahe sa atong mahal nga Birhen Maria. Okay, no? So, padayon ta sa ato nga mga buhatonon ining kabuntuhon. O ari na kita wala lang usa kita ka joke manghigala ha kay namatyan ra bata, no? Namatyan para ba in taon ta namatay ang atong isuong pare nga si Father Jeremy Bitruno, buda nga di lang usa ta mo joke manghigala. So ari lang kita dikta na kita sa ato ang catechism proper. Ari kita sa una at atong pangutana. Ang pagyukbo, kabahin controversial kay ini siya nga kuanda kang kayong mga pangutana kabahin ini. Ang pagyukbo o pagluhod at tubangan sa mga dibulto sa mga santos, dili ba usa ka paagi sa pagsimba o worship? But anyway, kung ato yung tanawon tinuon sa Biblia, sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 4 sa 6, doon ay ginaingon, ayaw pagbuhat o Diyos-Diyos o larawan sa bisan kinsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos-Diyos o pagsimba, diini kay ang Ginoo nga inyong Diyos ug kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos ug abubuhan ako. No, sa to panaan gyud tinoy mabasa. Muna nga kitang mga Katoliko aron dili kita mahulog sa matud pa sala nga idolatry o pagsimba sa Diyos-Diyos. Ato gyung gipaklaro, ato gyud nga gi-differentiate, no? Gi-differentiate nato ang duha ka klase sa pagampo. Duha ka klase sa pagampo. Alam ka nato, adunay duha ka klase sa pagampo. Number 1 is worship, o pagsimba. Number 2, veneration, pagpasidungog. No, aron ma-differentiate jud nato nga aduna kita duha ka klase sa pagampo. Ang worship number 1 ug number 2 veneration. Sa worship para ra gid na sa Ginoo. Para ra gid na sa Ginoo, no? Unya nga atong Ginoong Dios, unya nga atong Dios isip nga Katoliko, nga atong giila nga Dios, tulo ka persona sa usa ka Dios man gitawag nato og Holy Trinity. Unya ang atong pagampo, no? Ang atong pagampo ngadto sa mga dibulto sa panalitan sa kining krusipiho ba, kini bitaw kining crucifix. Dito ka na nahulog sa pagampo nato nga veneration. Sa ato pa wala nato gipaka-Dios ang crucifix. Kaya ang atong gipaka-Dios mismo man gyud ang atong Ginoong Hesukristo. So wala na kita laing gipaka-Dios. Pero kung nag-atubang kita sa imahe sa o dibulto sa atong Ginoong Hesukristo nga gilansang sa krus, ang atong giampo duruha, veneration ug worship. Alang sa Ginoo, worship. Pero para sa dibulto, veneration. No, muna no, nga sa ato pa kung magluhod gani kita atubangan sa dibulto sa atong Ginoong Hesukristo nga gilansang sa krus, ang pagsangpit nato sa iyang pangalan, mismo ba niya gyud tuwa sa langit, mo'y worship. Pero ang para sa dibulto, veneration. Sa ato pa dili di ay ang atong pagluhod atubangan sa kining Dios sa kining dibulto, dili pagsimba isip Dios sa dibulto, kung dili pagpasidungog lamang. Kaya ang ato gyud nga gipasidungga, ato yung gisimba isip Dios, ang tuwa man gyud sa langit. Pero kay nag-atubang malagi kita sa dibulto, ang para sa dibulto, veneration lamang. So duha ka matang na, no? Duha na ka matang, no, nga atong gihimo. So bisan tuod og nagluhod kita atubangan sa dibulto sa atong Ginoong Hesukristo, pero dili na usar ka klase sa pagampo. Worship na siya og veneration. Sa ato pa, ang para sa atong Ginoong Hesukristo nga tuwa sa langit, worship. Pero para sa dibulto, veneration lamang, pagpasinungog. Maupod gihapon sa kining mga santos, no? Kining veneration, no? Para sa mahal nga birhen ug mga santos.
Kung nakatubang kita sa kining dibulto sa mahal nga birhen o sa mga santo San Isidro, veneration ka na. Veneration ang atong pagyukbo. Pero mismo sa atong mahal nga birhen o sa mga santos, veneration gihapon, pagpasidungog ra og pagdayeg. Dili lamang kay nagsimba kita isip Dios. So ato yun ang i-differentiate. Muna'y wala masabti sa laing relihiyon. Alang kanila, kung magluhod ta atubangan sa dibulto sa mahal nga birhen o sa kanang dibulto sa mga santos para nila worship na. Dili, alang ka natong Katoliko, veneration ra na. Unsa ganito ang veneration? Pagpasidungog o pagdayeg. Ingon ni ana, no? Sumuna nga, ang mga laing relihiyon, makakita nato nga magluhod ta atubangan sa mga santos, sa dibulto sa mga santos sa mahal nga birhen, giakusar ta og idolatry. Kaya alang kanila, ato manggisimba isip Dios ang dibulto ug mismong mga santos dili. Ang mahal nga birhen ug ang mga santos wala gid nato sila ilha nga Dios. Gani kung ato pa na silang giila nga Dios, dili unta Santa Maria ang tawag nato, gitawag unta natong Dios Maria o baka San Isidro, Dios Isidro, wala. So ang atong mga santos giila lamang nato na sila nga mga balaan, mga santos. Pero ang atong pag-atubang sa mga dibulto, sa mga santos, sa mga imahe sa mahal nga birhen ug sa mga santos, veneration gihapon. Sumuna nga atong girespeto kay nagdala man lagi sa kanang gitawag natong hulagway sa mahal nga birhen Maria. Ana no, sumuna siya. No nya aduna batay katungod paghimo ni ana. Tubag ni ana aduna. Okay, kung atong basahon sa kining Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 mo kini atong mabasa. Ug busa sultihan ko kamo tanan ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa ato pa, wala gid tay adunay katungod ang simbahan Katoliko sa pagtudlo. Nya usa sa mga gitudlo sa Katolikong simbahan, mao kining pag-differentiate sa worship o veneration. No, nga ang worship para ra gyud na sa Dios. Wala gid tay gigamitan nga pagampo nga worship ngadto sa mga santos ug sa mahal nga birhen. Para ra gyud na ni Kristo ug sa sa Espiritu Santo ug sa Dios dong Amahan. Para ra gyud na. Kay mura man ay atong giila nga Dios, Holy Trinity ba? 3 persons in one God. Gawas pa ni ana, wala na. Bisan tuod kung nagatubang kita sa mga dibulto o mga imahe, no? Wala na to gipaka-Dios ang dibulto. Bisan pa kung dibulto sa atong Ginoong Hesukristo kanang krusipiho, wala na to, ato ra na siyang gipasidunggan. No, sama pananglit ba kanang doon na bitaw ko yung mga asawa nga gipangutana. Niingon man lagi sa katapusang bahin sa kinibitaw sa katapusang bahin sa Exodus, no, sa Exodus kapitulo 4 unto sa 6, no, magbatod ba dire kay ang Ginoong Dios abumhuan, no, abumhuan. So akong gipangutana ang mga asawa. Mga asawa ba? No, kung pananglitan, ang inyong picture, mga asawa, hagkan sa inyong bana, mga bubuho ba mo sa picture? No? Mga bubuho ba mo sa picture ninyo nga gihagkan sa inyong bana? Tubag sila dili, kay pareho sa manaog ako mo iyang gihagkan. O maupod gihapon, no? Nga niingon ang mga asawa, di ra ko mga bubuho kay bisan paggihagkan ang akong picture, pero ang akong picture ug ako usa ra man. Nya dili man pud na lahi ng akong picture, ako ra man gihapon na. Ato pa ko na iyang gihagkan ang akong picture, sama ra pud ako iyang gihagkan. Muna nga dili ra sila mga bubuho. Maupod siguro, no, sa ato ang langitong Amahan, atong Ginoong Hesukristo. Kung atong hagkan ang kanang dibulto sa atong Ginoong Hesukristo, dili po siguro mga bubuho ang atong Ginoong Hesukristo. Kay parehas gud sa usa ka asawa, may unang asawa, gawas kaha kung ang picture nga hagkan sa akong bana, picture sa silingan. O nagdungan sila pagatawa, ngayon sila nga bitaw. No? Panalitan makita nimo imong bana nga naghalok sa imong picture, dili ra siguro ka mga bubuho, matud pa niya. Gawas kaha, matud pa niya, kung ang picture nga hagkan sa akong bana, picture sa akong silingan, mga bubuho na siya. So muna gihapon diri sa ato ang kuan, sa ato ang pagtulunan sa mga kanang imahe. Unya, sa ato na ginaingon, dili lang, wala ni masabti
sa mga laing pagtulunan kining diferensya sa duha ka klase sa pag-ampo kining worship ug veneration. Alang kanila puro sa gyud worship, dili sa pagtulunan Katoliko dunay veneration. Uno nya veneration ang pag-ampo namo para sa mga dibulto ug para sa mga santos ug sa mahal nga birhen. Kay ang worship gyud natong mga Katoliko Ginoo ra gyud. Unya dunay maingon nga unya magbuot-buot mo, dili may magbuot-buot. Doon na may giingon si Kristo nga sa Mateo 18, versikulo 18, busa sultihan ko kamo tanan ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Gihatag na ni Kristo sa mga apostoles. Gipasa usab sa mga apostoles kadto sa mga santo papa ug sa mga kaobispuhan ug dayon sa mga kaparian. Lukop nga muna nga gikuan gyud kanang wala ray problema na. Ang na problema ra na ang mga laing relihiyon kay wa man sila makasabot nga duna daytay duha ka klase sa pagampo. O kun atong tan-awon ang atong pagdebosyon sa mga santos, kung dili pa kini kimatud pa si og si Gamaliel pa pasultihon ba. Matud pa ni Gamaliel no. Busa niining kasuha ayaw ninyo sila hilabti. No manay sulti ni Gamaliel ha. Katubi taong gigaplano na ang mga Parisiyo nga patsyon si Jesus. Busa miingon siga dili si Jesus. Katubang sila San Pedro, San Pablo nga nanudlo. No nangasuko man lagi ang mga Parisiyo sa mga apostoles, sila si San Pablo ug si San Pedro. Nya plano nila nga patsyon pod. Pero miingon kini si Gamaliel usa sa mga dako pod sa mga kanang mga Hudiyo. Matud pa niya busa niining kasuha ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios dili kamo makabuntog niini. Mahitabo pa hinuon nga kamo makigbatok sa Dios. So manay angay untang pamalandungan pod sa mga laing relihiyon nga ayaw lang mong panghilabot, no? Sa buhat sa mga apostoles, Kapitulo 5, versikulo 38-39, niingon si Gamaliel ngadto sa mga kadagkuan sa Hudiyo. Ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw o buhat, iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili kamo makabuntog niini. Dili kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo makigbatok sa Dios. So manay nahitabo nga kung sayop pa ning ato ang gihimo, tugay ra unta ning nawala, panalitan kanang sa Manila, kanang Black Nazarene. Hilabihang daghana kayo sa mga tawo nga nagdebosyon. Pananglitan Santo Niño, daghang kayong mga tawo nga nagsidebosyon. Usama sa giingon ni Gamaliel, kung iya ra kini sa tawo, mawala ra ni pero nagkadaghan man hinuon. Gani kanang birhen sa Simala, no, magtigadtuan mo ko dito sa una tung wala pay pandemic. Bisan mga laing relihiyon nanangkot didto nganuman tungod kay mailhan man ako nga lain silang relihiyon kay pagmisa nako di man manguros. So usa ra ang rason ana nganong dili ni manguros mga lain ng relihiyon. Pero matingala ka ngano nga daghang kinanangkot didto tungod kay daghan man silang kaayuhan nga nadawat tungod sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Ingon niya na, no? So sama sa giingon ni Gamaliel, mo po ni atong isulti sa mga laing relihiyon. Busa niining kasuha, ayaw ninyo kami hilabti. Pasagdi lamang, masahon na, word for word ha. Busa niining kasuha, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila, kay kun kining ilang laraw ug buhat, iya lamang sa tao, mawala ra gyud ni. Apan kun iya kini sa Dios, dili kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo makigbatok sa Dios. No, kay nahitabo naman hinuon nga nahitabo didto sa unsa tong lugar sa Binalbagan nga gipamuak ning mga santos didto. Nya imbis mga luya ang mga tawo kay nabuak ang ilang mga santos. Nihugot naman hinuon ang ilang pagtuo matud pa ni Father Sidney Bayog, no? Layog ba to? Sa tiyang ngalan ni Padre. No, ang nahitabo pa hinuon nga mas nilig-on pa hinuon ang pagtuo sa mga tao sa dihang gipamuak ang Santo Cristo, ang San Isidro, mas tihugot pa hinuon ang ilahang pagtuo. Una no? So manay nahitabo. So sama sa giingon ni Gamaliel, mura po na atong hangyo sa mga laing relihiyon. Nga ayaw na lamang mong panghilabot.
pasagdi rami kay kun iya kini sa Dios, kung iya ra kini sa tao, mawala ra ni. Pero kung iya na kini sa Dios, dili gyud mo makawagtang niini. Sama sa nahitabo sa Santo Niño kanang sa Cebu, perti daghanang nagdebosyon, no? Kanang sa Simala, perti daghanang nagdebosyon. Kanang sa Black Nazarene, daghang kay nagdebosyon. Kung dili pa kini iya sa Dios, dugay ra ning nawala. No mo na gisulti ni kining kuan, kinibitang Gamaliel. O gani, kung atong tanawon sa lain nga teksto, no? Kung atong tanawon sa lain nga teksto, doon na pag yun tayo laing mabasa ni Ana, no? Nga nawala man itong akong gisulat. So, sumuna, no? So, muna nga, ako lang hangyo na mga laing relihiyon, sama sa giingon ni Gamaliel, busa, niining kasuha, ayaw ninyo sila hilamti. Pasagdi sila, kay kung kining ilang laraw o buhat, iya lamang sa tao, mawala ra gyud ni. Apan kung iya kini sa Dios, dili kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo makigbatok sa Dios. Okay? So, daghang salamat og ako ding sa katapusan mga pahasubo nako ngadto sa pamilya Jerry Betruno tungod sa kamatayon sa atong igsuon. Kauban mi Father Jerry sa unas tanhay. Kami ni Monsignor Bohol. O kaluoy Ginoo maayo kay among relasyon o mga duha ka tuig ming naguban-uban so medyo sakit sa kay sa ang mga balatian nga nawala ang atong igsuon. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.